Ulap! Nadi ulap na rin ay? Nay, kato ulap ko nga itong. Ulap nga itom? Kasi ulap ka to sa prosin? Untuk prosin ba na itong? Nay, ulap nga itom? Namas Pilipinas. Wow, welcome. Quezon City. Kung saan ka ron dito po? Meron nga, may frog. Chicken curry. Frog na wong? Kaya ko frog. Kami mag-cooking ng frog. Baki ginoon. Kuos baki ginoon. Yak! Bu. Kuo ginos baki do. Tuduan mo sila sa pagluto. Tapos sa pagpanit. Kani saan ni siya pagpanit? Panita na siya. Ubuay agwa sinada. Saan lagi si tingog kwe lagi. Samo ni ilang nadakpan gini na maki na. Nani? Limpyuhan na nila moron kay kanpon mo kuno ni nila. Akayo dakpon. Limpyuhan na. Saan na? Puto lang na gyud. Panit. Saan? Lo, may gamit ng abo. Hindi ndangog ba? Kayo no. Bita. Kuha na yan kuha. Panit no? Panit. Asa ni siya makuha kasagaran? As kaumayan niya. Kumayan ginaya no? So may lami ni Don Bunhok. Dami kinay labo pas manok nay. Mo ba? Ano? Sultik na siya nga kaon ko. Safe rin na siya, safe. Sip, ini siya way kwaon na. Kambaw ginatanan. Bawa na siya tanan way sagol. Way kampag na. Kamprag ng lakaw. Wala pang kamprag. Kuya sa tong kamprak. Dado to ang kampag to ning uli. Naon sa dinig baki yung mga tawhana di ay. Lisod na kayong panahon gyud. Ana may pwede kanon ra. Lisod na kayong panahon. Kadakop gigungo kanon be. Dagami siya tambal ko. Saan ni tambal sa... Tambal ni sa mga way kaon. Uy! Baki na pwede baki oro. Kamprak na. Saan ni? Apa ikaw? Nadakuha ni baki agno. Puspusi do! Gatasa na. Nanay hilo. Ito na po ni siyang kuhaan o tinae. Ang pagkuhag tinae yan niya, naoran ni siya. Asa. Nawalan niya. Ibihan ako ang tiyan. No? Tumungan. Kuhaan ako dire. Kuhaon ginatanan. Kuhaan niya siya tanan. Muslo tanan na siya. Naghanag ni. Limpyo na siya. Kani si Don Labok, social man ni siya, ang gamiton niya baby powder. Lipa ka, pulbos niya ha. Hilas Pulbos niya, niya. hilason niya siya. Ano mo niya pilas ba? Moro ni sige pulbos nga. Gamo siya. Moro ni sige pulbos nga, ambot lang. Kamo na lay istorya. Si pulbos nganong murag pulbos. Ikaw, Don Labok, hilig di ka makaog baki na? Yes. Mo ba? Ko na. Dami ko kung mahimo kong superhero ako nga super frog. Ba, sumsay power mo. Kan. Ihis baki. Di na tumong kuan kung power kay kuan. Gugma. Lu. Siya mo baki Kaya agad. frog kay Chicks boy ging baki na. ang frog kay kana man if frog forever na siya. Unsa ta? Forever. Oh, frog forever. Yeah, bansaya. Shout out kay sa kuan ni Eugene Inario. Shout out kay si Kan Charot family. Thank you for all support me and subscribe YouTube and Facebook. Thank you. Suyo na naman. Na-improve. Okay. Ano siya? Kana siya bituhan ayo. Kung di na siya limpyuhag maayo, okay ra po. Okay ra sa pero lain mo mga untag hugaw god. Shout out kay Goryo og ni Tangchong diha sa Balanban. Salamat yun sa pagsuporta ko. Naging salamat. God bless you all. Yeah, ano. Gypsy Kararag sa Tagatao og Pahardo o Family Pahardo. Thank you. Shout out sa Erwin Reyes. Thank you for support ako. Naging salamat bro. Ano to? Lang kuan. Ha? Ang saan ni? Di pa maano na to pumagko.
Adi na makaon dai. Makaon na siya bro. Katalo ko ngilad kita na ano nung kuan. Ano magpupugok pa po siya. Ah, ano ya? Pilipinas na yun. Kaya siya. Ito na niklang marinit ton. At ko na inaso, gaya mga kuyog. Support tayo mo. Yeah, sorry po. Anong sorry man? Upawan. Kuan ako nagsugod na kog marinit para makaon na ako ni siya. Kuan para dito. Ahos. Ahos, luya, patis. Patis, gamit ang patis. Kuhan, black pepper. Pero humot ko siya. Mm. Ano na itong gamiton? Ahos. Ito na niya siya ibutang. Ano sa may pangalan ning niluto ah? Mo na siya gitawag og adobo nga gipababaw. Adubaw. Adubaw. Ito ning ahos. Ahos. Ito ning kanang ahos. Namiso Pero siya. kada kuan ako nagluya ako. Luy. Ang Kanang luy. luya. Ang luy ah. Makapaunsa na siya. Wawari siya sa mga langsi ba? Langsi. May dinig butangan po ni siya luy ah. Kana. Wala din na. Pwede na ni siyang lamia. Bitsin na. Sin tagamay. Bitsin. English. Ajinomoto. Huwag yun eh. Ito na siyang kiasinan gamay. Black pepper na, black pepper. Black pepper. Ito na butang ag Sprite do. Oh, Sprite. Oh, Ay, may Sprite Sprite niya. dito pa ka. impi gamay. Ano yung narinit? Wada. Sila gamay. Tana oy. Ano po ba? Tanganog. Meron kayo. Uyos! Sprite. Sprite. Kamay ginaaral Siglag Sprite. Mana na siya akong gitawag o adobo nga nagpababaw. Adobaw. Muna siya yung bundok. Chef nga. Ulap! Nadi ulaf na rin Nay, kato ulap ko nga ito. Ulaf nga ito. Kasi ulaf ka to sa prosin. Untuk prosin ba na ito? Nay, ulaf nga ito. Namas Pilipinas. Namas Rocket. There you go. There you go. Ano do? Ano na? Ulaf nga ito. Dala di kalap. Amo sa ni marinate og mga 4 ka oras. Karon mo tuhok gid yung dami. Upat ka oras yun, ang minimum. A few moments later. Ito nang kuhan, ito na to. Welcome. Welcome. Kumana ang 4 ka oras. Ito na rin. Biyan eh. Oh, nagmarinate sige. Tara! Murang big now. Ang galang katawan? Sige, sige. Welcome naman sa mga stove. Hindi naman tayo mantika dahil doon mo no? Di sa ato sa ning pagkupson naman doon eh. Kupos pa rin sa lawas ba? Nanay lonot. Chef nga. Kuwan ba? Kani. Ibot ka pasar. Oh, mga helper. Kada lihok, gasin na yun. Gulat. Gulat. Sa sinabuhan ba? 5 minutes pero usan ni sana 5 minutes yung mantika. luto ito nga. Di ba katuwing maluto? Extend mo na. Sa tabi ko kan ay si Kuya og yang asawa nga si Mamigaya. Kaya salamat sa luberta. Yung tayo rin ko ni Ay, ngipon ka sorry ka. Yung kami pa is kita. Luka sa putyukan ng nabro. Quiz sa anuan putyukan. Asa do? Muning gikadukan ganina. Kini maa. Kini lubot niya. Oh, na may ikot mo. Loh. Yun, may purmo Yeah. ginawa. Muna yung adubong pinapabaw. Adobong binababaw, adubaw. Kita ko rin Jinilin si Kuya. Soalnya kan iya kan borde ko sa lot dara ngara niya. Kapit na ni si Mobsi no. Oh, grabe no, di marinate pa. Kupsan ba yun? Saan pa dyan? Kung kan ni siya i-marinate ni na to, unsa kay resulta? Kuan 10 years mo to. Ano ilang gidakop kanina. Sayang kay wako kakuyog.
Layo ang bigo dito sa Canada. Sam ni. Oo na. Nagkakuha na dito. Barato lang sa kay ani na mo, kag 100. Kung mo pagpaluto sila, Luto mo, chat mo. Presyo ani, barato ra. nato ra gud. Barato ra. Kanang igo may magapalit og sakyanan ba? Smell. Adi, kontak lang mo namo kay para makapalit na ning para makapalit na ning cellphone si Igon ay Don Bunho kog si Don Labo. Dige. Unya, bag-o po ng cellphone ni Don Lawin. Tungod sa mga pupre, gasol ra mong gamit. Hindi mo maglaway, ana? Na. Kontak na. Uy, binuang kung ganahan mo paluto Kailangan paluto. or mo palit og tambaw, chat lang mo ni Don Labo, comment lang, comment. So nito. Silik. Yo. Sini gasto mo. Moro ni sila himo, gamay. Order na. Order na mo. Luto na. Ang luto na itawag na ko. Adubong nagpababaw. Adubaw. Wow. Mo si legs. Legs. Tumuli di ba? Bayo. Ano na guday? Liso. Bayo. Mo na siya. Ganga eh. Lumi daw. Okay kayo? Lamig Dok. eh. Eat the frog and very good is namin is tingin ka on. Tingin ka may smile. Hold this frog. Halak. Lamig man. Lumi. Kung makasila mo, kontak tayo mo sa Facebook, sa yahoo.com. Padala na. Blair. Ano shot mo sa kung Facebook. Sa syudad uso kay na kuan kanang chicken and beer dire kay froggy and beer. Froggy and beer. Froggy ang biri-biri. Shout out ko ni Ronel. Birthday karon, magkikabot pa. Salamat din sa pagtanaw sa mong video. Ano po ni si Darling na. Salamat ni Darling tanaw sa mong video. Dilited na ito birthday ni Alex. Siguro ako ko yan ito. Kapag ko. Ano ni? Suwaw kayo. Ito Daniel Odoy. Yan ni. Iyan ang bana. Daniel Odoy. This frog is it. Challenge. Is frog it? Challenge to you. Frog is now it now. Right now. Drink responsibility. Next time Daniel, eat the frog. Eat the frog Daniel. Frog. This frog Daniel. This frog. Sa tabi ko ni Juan. Pari Jude, Pari Rune, Gatong utangan ni mo. Arden Upaw. Ano po rin Sa magkailan ko to sa among trabahoan. Pre. Lami kay pre, pre Jude ra lami sa Juan pre. Bari ko si gandom ni pre. Ito ni pre para maglaway di pre. Abi pa lang di mo kaon. Tubig na timpla ba? This okay here. Shout out ko ni Juan. Lah. Dia lang ka. Darling. Duh. Saan na Juan? Naar po mi diri. Akong wife. Loh. Ade tay kadahan mo Juan. Dili, sara single.